Human sa duha ka kusog nga linog nga miigo sa New Bataan sa Davao de Oro, kapin 500 ka magbanay ang gipabakwit sa probinsya. Pipila sab sa kabalayan ug imprastruktura ang nangaguba. Sa irunta ang detalye sa report ni Kent Abrigana. Nangita na lang og mga gamit nga pwede pa matiti ang 24 anyos na si Van, human nga mahugmak ang ilang balay sa kilid sa pangpang sa Kamanlangan, Maragusan, Davao de Oro. Kinihuman sa nahitabong magnitude 5.9 og 5.6 nga linog sa Nubataan, Davao de Oro kagahapon sa hapon. Sa karon temporaryo silang nagmuntar og tent sa kilid sa kalsada kay ang uban nahadlok pa mubalik sa ilang balay tungod sa mga aftershock. Pulba gyapon kay sir. Matroma na gani ko kanang magtul, igaw katuwagi ko tul kagabi. Kay pareha karon maghigdaigda ko dira. Ma-feel pa na ko nga mag-uyog-uyog ang yuta ba. Dinhi sa barangay Palok, ubay-ubay ka mga balay ang nadaot human sa kusog nga linog. Kining usa ka katre natumbahan og pader human sa pagtayog. Duna na say mga dagkong likay nga nakita sa salog ug sa pader ni ining usa ka balay. Ang uban nagmuntra lang sab og tent sa gawas sa ilang panimalay. Gani kadto mga dunay balay nga gipatumba sa linog, gipabakwit na og temporaryong namuyo sa barangay Hall compound. Sa karon ginatan-aw sa Maragusan LGU ang posibilidad nga ipalawom sa state of calamity ang ilang lugar. Murag mao na gyud pinakakusog og niya ang epicenter ang ato ang lungsod sa Maragusan og siguro mas daghan pa gyud ang na-damage gahapon nga mga panimalay. Sa Davao de Oro Provincial Hospital, Maragusan, temporary sab nga gipagawas ang mga pasyente sa ospital. 20 ka tents ang gimuntar alang kanila. Na-assess naman sa engineering department ang atong building, minor damages laman nakita. Pero para sa safety sa atong mga pasyente and sa staff, gipili na mo nga dire lang sa temporary sa gawas. Sinang Adele nga nakatiman sa iyang anak nga dunay diabetes, nabalaka human sa kusog nga pagtayog. Ang gusto na ako nga dire ra koy, hindi na kong balik dito kay bisag mulilog na pud niya ining otro bi at kahapon na. Sa Nabunturan, Davao de Oro, halos dili sa mahulagway kining usa ka balay sa Purok 2, Barangay Bukal, human na hugno ang parte ni ini. Nagawas niya iyang kamakulang anak niya, dagan dire. Ang iyang isa ka anak niya natulog sa sulod. Iyang gidagan na pud, sus nataga kanyo rog habot din maigo anang pile pud sa halublak. Apan doon ni uban nga wala nabibakwit sa maninang Marilyn. Kung magkusog yung linog, managan man yun to niya, matamakan na hinoon mi dito. Mo lang, diri lang yun mi. Nahugmaksab ang ibabaw nga parte sa municipal hall din sa Barangay Bukal. Lakipsab ang kisami sa ilang multipurpose building. Rason nga wala usa kinigipasudlan sa mga empleyado. Ang ubang residente, gipabakwit sa Manat Gym. Mga pagkauna mo, niya, tapos among kahigdaan, tamang higdaan na mo ba? Samtang, duna sa mga pagdahili sa yuta sa Nabunturan Mainit Road, pero passable na kini. Passable na sab ang Monte Vista, Compostela, Nubataan, Mati Boundary Road. Apan giabisuhan ang mga motorista nga magbinantayon pag-abot sa Lanlipaw section tungod sa bahad sa landslide. Sa karon, maagian na sab ang Monte Vista, Compostela, Mati Road. Sa inisyal nga dato sa DSWD, 509 ka magbanay sa Davao de Oro ang gipabakwit human sa linog. 20 ka barangay ang apektado, 25 ka mga eskwelahan ang dunay minor cracks, o 23 pa ka mga istruktura ang nakatala o kadaot. Nakatuyok na atong mga MDRRMO o ang PDRRMO of course. Nanaslay daghang napakita mga pictures, mga roads, houses, ubang bridges nga murag hapit na daw maputol, ubang mga liki sa mga classrooms, churches, uban pa. Pero in so far, ug mangutan na kag costing valuation, wala pa na nato na assess. Samtang, gipaklaro sa FIVOX nga walay kalabutan ang Leonard Nyasef Volcano nga naimutang sa Mabini, Davao de Oro sa nasinati nga pagtayog. Pupuntahan po namin yung site, hindi lamang po namin alam, masabi ngayon kung kailan po kami pupunta. Pero definitely, isa po yun sa mga purposes namin dito sa pagpunta namin. So pupuntahan namin yung Amakan Crater, ay yung Leonard Lake, para po tingnan natin yung kung ano po yung nagaganap na mga reports na, na sinabi po sa amin. Usually po, ang public po, mahirap po makapag-differentiate nung dalawa. Kaya po maganda po na kumukuha po sila ng impormasyon sa FIVOX. Kami po yung agency na nagbibigay ng information about earthquakes and volcanoes. So pag meron po tayong naramdamang lindol or pagyanig ng lupa, pwede po tayong sumangguni sa website ng FIVOX o kaya sa mga social media accounts po nito. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa At Home with GMA Regional TV.
Ang Yubataan sa Davao de Oro ang grabing naapektuhan sa magnitude 5.9 ug 5.6 nga linog niadtong Martes. Sa Irunta, ang dugang katikaran pinaagi sa live report ni Kent Abriganda live sa Yubataan. Kent, kumusta diha? Jandi ana kita karon dinhi sa Nubataan sa Davao de Oro nga moy usa sa mga nagrabihan sa magnitude 5.9 og magnitude 5.6 nga linog ni adtong Martes. Sa datos sa MDRMO Nubataan, 14 ka barangay ang apektado sa linog kung asa 1,779 ka magbanay ang mibakwit. 1,759 ang natala nga partially damaged nga balay, samtang 454 ang natala nga totally damaged. Ang barangay Angdap ang nakatala og pinakadaghang banay nga apektado nga anaa sa 132 ug anaa sa 354 ka balay ang naguba. Busa karong adlaw gilauman ang pagbisita ni DSWD Rex Gatchalian sa mga evacuation areas aron personal nga makahinabi ang mga apektado sa linog. Duna sab sila ipangapod-apod na mga food packs alang sa mga banay. Jandi, tungod sa dakong kadaot nga nahiagom sa Nubataan dinhi sa Davao de Oro, nag-deklara na sila og state of calamity kagahapon. Samtang sumala sa FIVOX, duna na sila natala nga 122 ka aftershocks. Jandi. All right, amping og igmat budiha, Kent Abrigana.